Grabe kahayag sa kalibutan naglagiting ang kainit guys. Ito di ami karon sa Lantawan San Fernando Congregation. Diri mi nanimba guys adlaw nga Domingo kagahapon dito mi nanimba. Medyo distansya kay ni guys amo ang Pinoy-anan sa Lapu-Lapu mga 2 hours yun ni siya bihayon. Pero kay ganahan man mi diri guys nga ari mi manimba para makabisita sa mi aning lugar ba. So di humanamig pa nimba day guys. So niya nag-andam ko sa mong sakyanan kay grabe ka init ako gipahungaw giablihan ako ang mga bintana kang lubot kay grabe ka init ba magikaon ando ako magnahom nga sige dag video ang pogi oy akong asawa niya akong bugoy akong kaiser so okay so ako gibaking guys sa tanga baking ko sige sa dag video ni akong asawa so ako na sa ni upload para sa akong reels sa Facebook ba para doon na sabtay mga memories ba nining mga adlaw nani ami ning Lantawan apin nyo guys kining Lantawan San Fernando nindot kay ni siya mountain muni gingon sa kung ana nga asa dita manimba ma adto ta sa mountain okay so nindot kay ni siya mga view guys ako ipakita sa inyo karon pag naog na mo aning lugar makita nato nga grabe nagtungtong yun ni sa bukid makita nimo ang dagat sa San Fernando grabe ka nindot sa view nindot kabukiran yun siya guys. Hi guys, paayong udto sa tanan dihami karon sa Lantawan San Fernando grabe ka nindot guys ang view makita nimo mga barko sana mga barko sa China na wow Buday siguro gitawag ni siyang Lantawan guys kay makita din nimo malantaw nimo ang tibuok lungsod sa Lantawan San Fernando mo ninyo Lantawan San Fernando kay ni aka sa katungtong ka sa bukid makita nimo ang ubos muna akong gingon sa inyo ipakita ganiha makita nimo ang dagat makita ang ubos grabe kanindot ang mga view tapos kaingon sa ko nga improve na sa ning lugar guys kay simentado na nindot na kay padaganan dili ba pareha sa nasa 2015 pa nga rock road pa kay ning lugar pero nindot kaya okay